Guys, nanap tayo kita ang putyukan guys oh. Atong tanaw guys. Ito guys ah. Habog-habog gamay guys. Ito ga. Kita na to ha. Para guys sa putyukan. Ano guys oh. Pirsa. Ano guys. Ano may putyukan mo na yung puhagon doon. Nanapuyusan nakita na moron guys. Ikaduhan na ni. Muha mi karon uguan. Ilibot ra pod piso siguro na. Piso, dihan na yung piso. Ah, kara ada. Naghan naman din mo niluparan na. Kanina. Aso? Ayo. Unang bay napay duha. Okay. Yung misudan. Hapit naman na mo lukab di po no. Ko piso ra to tanan. Pero to na gitlogan pa balik pa. Ah. Tura. Ayo, ganun ba kan? Ko kabidyo. Sige. Pirsa. Nagag. Toban. Pag-usa. 1-0 na oh. Paakyod. Paakyod. Okay, update ng taong nagpulisod. Ha? Sobra na ako lang. Sobra sa malo na. Ano mo dito dag? May naliba to part? Agaw? Putukan ang bugjong ito. Ha? Putukan ang bugjong. Mo to? Ito to. Ay, ito pikas na. Kada pag bugjong do. Pero nga itong sungutan ba? Jamoy kapuhag lagi. Jamoy ko. Lain to. Jing hali. Okay, mana na guys oh, ang bayanan, dugsanan. Okay. Kaduha tubukan. Ah, ini ada dah. Buka mana ni? Bubi kamera mo usan ito kaso lah. Ako jaw kay ginaw daw. Puso daw mo. Dah. Aku ni. Dah. Bungkus na. Okay, batu eh. Okay. Batu. Kay pajak so. Ay, Keduhang puagan. Mio, bagat tanaw ni Mio. Nah. Dekuk man. Kana noon, dako na. Dekuk na. Dito. Ina mga supat. Yan ni. Dah. Abri na. Tagsan na may wa mabriho. Keduha guys. Saka pagamungan diri tig saka. Ha? Murag pada. Nah, nang po yung mga bulit. Bulit mo pa. Bulit yung pagtagsa oh. Ha? Nang po yung bulit. Oh, dah. Kaduha. Kaduhang noon. Uy, suwa. Aso. Aya. Ria. Aya. Ye. Di arah. Okay.
Okay kayo. Pagtay may piso na pag tunga part na. Sus, tugsang kayo bayo. Part may piso na. Karaan kayo. Mamaor po sa las-las ba? Iban Anton niya kay Yun. Murag. Ayo. Ano lang balde, bumita bunanan. Katulo puhag eh. Para sila sa babaw. Uy, si Suling, nakawan ang likod po. Yay. Ayay. Yay. Pastilan. Namalik ra. Malik ko naturalan na siya. Ito aras ibabaw. Unang puhag, wa ray media. Ikaduha, wa rapod. Uy, di ka juga abot di. Do. Au. Part. Muna guys ang duhang bayanan, dumag purkaraan. Tuh lumang basalo nih. Ko gamay pun puno. Pasok to punaan ato mo sang galon. Mo na sang lapad ta. Kamu ubot. Kani sang dito na ako sa kuna. Iya ko may tanan dayo pa kaya do mga tulong galon. Ora guys oh, ang duhang bayanan. Gamay ra gyud wala kabot ang galon. May kuwang dun part, sang galon part. Agad. Ah, Agad. May kuwang. Lumbad dyan. ikatulo. Madaya may ko rin sa kuna. Sige. Sige. Ikatulo. Ikatulo guys oh. Umay. Sige. Sige. Alam bunggas sa teman guys. Oh. Kuya. Buhay na ito yung luwas yung aso. Ito, katulo, lumay na mo. Kadabir, tumuwan. Puno, putiri po ng gamay. Kapinong guys, gamay mo. Yan yung kaban na rin guys. Yung kaban. Liko kayo. Aso! Ingog mo aso. Aso man guys. Hindi ko ba makita o nakag-og yapon. Na, takkan ang bay part. Dako ng balik sunod. Nabilin pag o. Ano guys? Yung kaban guys. Wala na diya. Tapay guys, gamay mo. Bulit ruan. Na, yung lukab guys oh. Napay sudan kami. May tubig ba? Okay guys, mga na to.